Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Miyerkules karon pitsa 31 ni buwan sa Hulyo ning tuiga 2024. Sangan sa to station manager Pastor Ruben Sulapas kini ang inyong ka-ISR Kabisaya Nunay B. Ang mahatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa ulang tudling sa ato mga balita, kapin sa usa ka libo ka street lights gikan sa barangay Dalipuga paingon sa barangay Buroon kompleto na. Serbisyo karaban sa LGU Iligan gihatod ngadto sa BGMP. Mga pulis nga naka-assign nga security kang Vice President Sara Duterte kinalang ibalik sa labing dali nga panahon. Office of the Solicitor General gikumpirmar nga mihangyo ang International Criminal Court nga mahinabi ang 5 ka kanhi og aktibong Philippine National Police officials nga nalambigit sa pagpatay sa war on drugs. 787.6 bilyones pesos nga budget sa MMDA alang sa flood control program usa ka bakak. Kantidad sa kadaot nga gibilin sa halapad nga pagbaha sa sektor sa agrikultura mokabat na sa 1.17 bilyones pesos. Balita sa gawa sa nasod, Obama ug Clinton gikalipay ang pagnaog ni Biden sa 2024 nga US elections. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka Kristohanon nagpasidaan nga adunay relihiyon nga nagtuklod sa Amerika ngadto sa dakong kapakyasan niini. Kini ang ulohang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, una sa balita din sa Iligan. Kompleto o gipasiga na ang sobra usa ka libo ka mga street lights gikan sa barangay Dalipuga paingon sa barangay Buroon. Sumala pa ni City Mayor Freddy Siao. Sukad pa sa iyang paglingkod isip mayor sa Iligan, ang kangit-ngit sa syudad ang iya ang pinakauna nga nakita o gusto niyang pasugaan gikan sa Dalipuga paingon sa Buroon. Sumala pa usab ni City Councilor Attorney Marlene Yang, ang chairman sa Committee on Infrastructure sa Sangguniang Paglungsod, ang sunod nga pasugaan ang C3 Road, Tambakan Bridge, Mandulog Bridge ug uban pang mga tulay o barangay sa Iligan. Tumong nini nga proyekto nga muhayag ang tibok Iligan, lakip na ang mga hilit nga lugar ning Dakbayan sa Iligan. Mga persons deprived of liberty PDL gidalaan sa unang higayon og mga serbisyo gikan sa LGU Iligan pinagi sa mini serbisyo karaban sa Bureau of Jail Management and Penology sa Barangay Tipanoy kagapong adlaw Hulyo 30. Kaabag sa pagdala og mga serbisyo sa LGU ang City General Services Office, Barangay Affairs Office, Community Affairs Office, Gregorio Telios Memorial Hospital, City Health Office, Gender and Development, City Civil Registrar's Office, City Legal Office, City Social and Welfare Development Office, City Mayor's Office, ICDRRMO, ICADAC, CAD, Iligan City Parole and Provision Office, Iligan City Parole and Provision Association, buhatan ni Councilor Samuel Huertas, City Engineer's Office, K9 Team ug Armed Forces of the Philippines Bomb Squad. O karon sa balita sa kauluhan, gibutyag ni Senadora Aimee Marcos nga kinahanglang ibalik sa labing dali nga panahon ang mga pulis nga naka-assign isip security kang Vice President Sara Duterte. Sumala pa kang Senadora Marcos nga giilang higala ni Duterte. Ang ngayan nga ibalik kini tungod kay Vice President
Si Sara ang ikaduha nga pinakataas nga elected official sa nasod busa dili angay nga makompromiso ang kaluwasan niini. Gawas pa niini gisulti pa ni Marcos nga si Vice President Sara sama sa iyang amahan nga si kanhi Presidente Rodrigo Duterte ang madasigon nga tig panalipod sa law and order busa nangulo sila sa order of battle sa New People's Army. Gipamugos pa niini nga wala siya kaila sa bagong hipi sa Philippine National Police nga si General Romel Marbel nga maoy nagmando sa pagtangtang sa security detail sa ikaduhang presidente sa nasod. Una nang gisulti ni Senador Christopher Bongo nga mas una siyang gitangtangan og security gikan sa Philippine National Police. Tulo ka pulis nga naka-security detail kang go ang gitangtang ni General Marbel. Gikumpirmar sa Office of the Solicitor General nga mihangyo ang International Criminal Court ICC sa gobyerno sa Pilipinas aron makapahinabi ang 5 ka kanhi og aktibong opisyal sa Philippine National Police nga nalambigit sumala pa sa mga pagpatay sa war on drugs sa nakalabay nga Duterte administration. Sumala pa kang Solicitor General Minardo Guevara nadawat sa OSG ang naasoing request gikan sa ICC prosecutor karong nga bulana sa Hulyo. Apan gipatin-aw ni Solicitor General Guevara nga hingpit nang nipahawa ang Pilipinas gikan sa ICC niadtong 2019 busa wala kini legal duty aron maghatag sa bisan unsang assistance sa ICC prosecutor sa pagpahigayon niini og investigasyon. Bisan pa man niini gisulti ni Guevara nga dili gupugnan sa gobyerno sa Pilipinas ang ICC prosecutor sa pagpadayon sa paghusay niini bisan unsang paagi kon gustuhon niini. Mahimo sumala pa niyang direktang mahinabi sa ICC prosecutor ang persons of interest online sa pamaagi sa phone o email face-to-face ngadto sa nalambigit nga individual. Gisulti usab sa opisyal nga nagsumiti na ang OSG og mga rekomendasyon ini ngadto kang Presidente Ferdinand Marcos Jr. kalabot sa hangyo sa ICC prosecutor apan wala na naghatag og lain pang detalye ang OSG. Mahinumduman nga una nang gipakatag ni kanhi Senador Antonio Trillanes IV nga dunay 5 ka mga suspek sa investigasyon sa International Criminal Court sa war on drugs. Lakip na nini mao sila si Senador og kanhi Philippine National Police Chief Ronald Bato de la Rosa, kanhi PNP Chief Oscar Albayalde, Romeo Karamat Jr., Eliazar Mata og Edelberto Leonardo. Pugot nga gipanghimakak ni Metro Manila Development Authority Chairman Attorney Romando Artes ang mikuyanap nga post online sumalapay aduna sila'y 787.6 bilyones pesos nga pondo alang sa flood control program sa nakalabay nga 2 ka tuig. Gibutyag ni Artes nga wala sila'y ingon ana kadakong pondo bisan pa og hiusahon ang pondo sa MMDA sa 49 ka tuig nga nakalabay gikan sa pagkamugna sa ilang opisina. Kamatuoran niini nga niadtong 2023 aduna lang sumala pa niyay 1.8 bilyones pesos nga budget samtang 2.2 bilyones pesos usab niadtong 2024. Lakip na nini ang 400 milyones pesos nga pundo alang sa operasyon og maintenance sa 71 ka mga pumping stations. Dogang pa sa opisyal nga bisan pa og ipunon ang tanang budget sa MMDA sulod sa 49 ka tuig nga operasyon ini bisan pa man dili gihapon mo abot sa gikatahong 787.6 bilyones pesos. Mokabat na sa 1.17 bilyones pesos ang kantidad sa kadaot nga gibilin sa halapan nga pagbaha sa dakong bahin sa nasod base sa ulahing assessment sa Department of Agriculture. Kini ang gilangkuban sa mga kadaot sa mga humayan, maisan, high value crops, irrigation facilities,
aquaculture projects ug uban pa. Mukabat usab sa 40,904 ka mga mag-uma o mga mangingisda ang apektado, samtang ang production loss ang moabot usab sa 18,086 ka metriko tonelada. Subay sa unang assessment sa ahensya, mukabat sa 42,708 ka hektarya sa mga pananom ang naapektuhan. Ang naasong datos mao ang nagagikan sa Department of Agriculture Regional Field Offices sa Cordillera Administrative Region, Ilocos, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol, Western ug Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Soxargen ug Caraga Regions. Nagpadayon paghapon ang ipahigayong validation sa ahensya sa gihuptan nga datos niini busa posibleng adunay mga kausaban pausab sa mga mosunod nga mga adlaw. Sa kasamtangan, nagpabiling available ang libuan ka mga sako sa binhi sa humay, mais o mga high value crops nga nakaandam ng ipang-apod-apod sa mga biktimang mag-uuma. Nakaandam usab ang fingerlings o mga binhing isda alang sa mga mangingisdang naapektuhan sa sunod-sunod nga kalamidad. O karon sa balita sa gawa sa nasod, gikalipay sa mga kanhi US President nga silang Barack Obama ug Bill Clinton ang desisyon ni US President Joe Biden nga dili mo padayon sa 2024 US elections. Sumala pa ni Obama ug Biden, importante ang administrasyon ni Biden nga nakahatag og sakto nga pagdumala sa nasod gikan sa pagpadagan ni Trump sa nasod. Dugang usab ni Clinton nga nakatabang si Biden aron nga ihawas ang nasod gikan sa krisis nga gidala sa pandemya, apan wala gipadayag sa iyang wala na ni padayag sa iyang suporta si Obama ngadto kang Kamala Harris. Gisulti ni Clinton nga andam ang ilahang pamilya nga suportahan si Harris sa umaabot nga eleksyon. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nagpasidaan si Eric Erickson, usa ka Kristohanon nga adunay dakong isyu ang Amerika mahitungod sa espiritual nga bahin ini. Sumala pa ni Erickson, dali nga nausab ang nasod tungod sa gitawag niini nga pagan religion diin ni sagol sa kultura sa Amerika. Dugang pa niya, walay isa ka partido o politikanhon nga makasulbad sa naasong krisis. Apan sumala pa niya, ibalik lamang sa Amerika ang pagsunod sa Judeo-Christian values nga kini mao ang makasulbad sa krisis sa nasod sa Amerika. O karon sa pagmanabanas kahimtang sa dagan sa panahon, padayon makapiktar sa nasod nga Pilipinohon ang hanging habagat, ang Luzon, Visayas ug Mindanao. Ang makasinati o madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan kini epekto sa hanging habagat og localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnawon ana sa 26 ug ang kainiton mosangko sa 34 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:39 ug mosawop unya sa alas 6:26 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa itong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon Pitjan. Sa balitang lokal ko ni Island, sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR, Kabisaya, Nonay B, magpasalamat og maingon. May buntag, Iligan.